Shot na pre ka. Lumuto ng baso. Ano sa isa ko paabot sa akin daw. Akong silpon ako. Yan o, daghan pa nga ito. Ano shot ko? Pagkahala man. A few minutes later. Okay naman ko na, pre. Hoy, mga igsoon, mayong gabi eh. Okay, naana po ng pastor nga banal ko no. Mayang gabi, pastor, kay gabi man ron. Alang-alang mayang buntag. Gainom na pun mo mga igsoon ko. Kabalong ba mo nga kaning bino nga inyong giinom makadaot na sa inyong panglawas na akin isa bala ang kasulatan nga bawal ta mag-inom. Ikaw pastor, ayaw gilabti na mo ang kinabuhi, ha? Ug mag-inom mi diri amo man ang lawas. Ikaw pastor, nasubraan na ka na yung pagkahilabtanon ha. Wa may nang hilabot sa imong kinabuhi, inom dumi. Murason pa ka? Kabalo ba mo? Nga inyong lawas? Templo na? Dili na siya dapat maayong pasudlan og mga dautan nga elemento sama sa ilim nun. Ako, sure ko ani. Anis pastor, malangit na ligdo siya sa langit yun. Amen! Sakto na! Sakto na imong gisulti. Malakit ko. Unya ka mo? Ay ka pastor. Basig magkita rin yan sa impierno ana ha. Kana imong pagka-judgmental nga pagka-pastor ha. Banal kay kang buanga ka. Oh, nangingalan kag buang. Sayop na! Kabalo na ba kus kaagi sa imong pamilya? Kabalo ko kung sa inyong kaagi. Dautan kayo mo. Sa una, magsimba mo, magsige na mo katulog. Di na maayo. Imong igsuon? Sige na gyapon panabako. Ikaw ka inom. Membirno mo malangit. Ay, pamilya na mo. Dako na pastor. Wala ra ba kakabuyag sa imong anak pastor ha? Nga gasigig, camping-camping, kauban, chicks. Ay, kung nag-Bible study sila dito, pastor, ha? Sila rang duha. Tinuod na pastor, siya to sa... Ikaw? Wa yung kay katungod mo isgot sa akong pamilya. Kami akong pamilya, wala may mga sala. Mga balaan mi. Dili ta maghisgot kung unsay among giagyan. Ang ato ang hisgutan kana inyong pagkadautan. Ikaw o ikaw, di mo malangit. Matar ka pastor. Musulti ra ba jud ka mura kag walay sala. Katoro ba kung nakabantay ko nimo nagkuyog mo ato mo. Kinsa man to imong tao sa inyong simbahan? Ops. Ay pasagan na yung ba? Wa yung kay ebidensya, wala kay video. Kung nabuhat magani na mo nagkuyog mi, gaampo mi ato daan before mi gakuyog. Naka-record sa mga langit inyong mga sala. Mga dautan, mga himantayon. Walay batasan. Ops. Tuara, na-slide na. Ingaw na ka, pastor nga. Nagkuyog mo. Oh, og ebidensya ra po isgotan, pastor, kana sa imong anak. Ug nimo katong dito sa syudad. Nakoy video, pastor. Nakoy video. Kamu na usak sakyanan ra to inyong gigamit. Oops, di na maayo ha. Sakto na. Uli na ko. Iampo ra ta mo. Sa tasa ko kausara. Muna, sakpa na.